Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 9:45. Nya mag-upload ta karon sa Sumpay sa Munyika, no? Part 14 kung ako masayop na part 14. 14, 13. 13 ba 'to? Limot mo mga listeners. Part 13 ba? Part 13 din, no? Ilan din limot na iko. Sa lagi. Part 13 pa di ay, no? Sa Munyika. Upload ta karon sa part 13 mga ka-listeners, no? Limot ko mga ka-listeners kay nabiyaan maglato nagpila ka semana, duang semana na, no? Mga ako ning gitagad ron og edit para makaapas na pud ko aning dramaha. Kanya mag-upload po ta sa part 14 kung ma-edit na ako. Kay sakto naman, no? Bali duang semana day, no? Manang ako ning naman namog edit. Kini mo ni ang 7 ka episode, nya napay 7 ka episode edito nako para sakto gid part 14. Makaapas na kita ani, no? Sa live streaming sa DWHP. Ang una nag-comment din si Kili Bangbang. Pareha tayo idol, murag gangis gid marinig ko. Tanaw siya sa kang video sa ugong sa tinga. No? So, daghan yun nakasuway din ano, ng ugong sa tinga. Hindi tuyoon ba? Kalit lang, pa-check up na no, sa ENT. Kili Bangbang. Pa-check up na sa ENT no, para mas sigurado. Yeah, si use wifi. Thanks sa new episode with Tulok Hardware sa payan use wifi no. Salamat po sa pagpaminaw no. Si Edwin Pancho, salamat boss dyan. May sa payan Edwin Pancho no. Si Badiday padayon good lods kay dire good baya kung naminaw bisan ni bisa. Ano? Padayon lang padayon good lods kay dire good baya kung naminaw nimo bisan na ay nag-upload nga lain. Kasi na rin gahapon ko anang amigo o amiga kay Chada po drama. Salamat kay Badiday no. Salamat kay sa imong pagsunod paminaw no. Isang nawahay ta pero dire gid mo naminaw, salamat ya. Anya si Pakatang mayong hapon kuya nasa ako dire nga account kay nangita ko si Buyas Bombay. Sige lang pohon basig malugaran to nino kaning drama ha. Salamat kay Pakatang no. Si Badiday makatawagod ani ni Bogard ay bisan unsa lang itambag kay Madiyo. Mao gyud. Kalingaw kay si Bogard. Palamuot ni si Bogard no. Iyang gara-garaan si Mateo. Og ang mama ni Mateo iyang gara-garaan ba. Sige lang kung ngis yan yung dramahan. Daghan yung nalingaw ni si Badiday no. Salamat kayo no. Perting katawa din niya ba. Silingin Habman, hello sir, thank you kayo sir. Naanadjud ako ginahulat. O naanadjud ako hello sir, thank you kayo sir. Naanadjud ako ni gihulat. Salamat kayo Lingin Habman. Duka na po kung sugod. Si Annalyn Samson, salamat kay Sumpay aning dramaha idol. Always ko naghulat ani thanks idol. God bless you always nimo. Salamat kay Annalyn Samson. Si Ludi Mejias og Mejias Ludi taglima ka heart ning comment no. Duha yang account no. Salamat kay Ludi Mejias no. Mejias Ludi. Salamat sa kanang pagpaminaw. Si Ivan Chubos dyan, hulat ko ani part 13 kay nindot na niya. Lagi part 13 na gida ni. Lipat dis ko ba? Part 13 na taron. Salamat Ivan Chu no. Po and friends, salamat sa papadayon ani dyan. Ganahan ko aning munyeka. Salamat po ni mo po and friends no, sa makanunayong pagpaminaw. Si Annalyn Buatis makawa. Manjud sa kakapoy ng dramaha. Lalo na si Bogart. Lalo na si Bogart ang magsalita. Mura kong buang na mukalit katawa. Salamat yun Lord sa kanunay nila pag-upload. Salamat yan Annalyn Buatis no. Magsige juga katawa na ito. Ako di Bogart. Lodi Mejias, Lingaw doon nakita na ko imong ubang na drama ambusyo ang dispatcher samtang naghulat ko sa bagong
upload nimo dol. Minaw sa kung sa mga daan nimo upload. Salamat kay Rudy Miyas, no? Si Aisal ko sa ibi, salamat admin dyan. Late jud ko ron mga bag-o nimong mga puli na drama kay makaron kay tuwa pa kus old nga drama nimo nagsubay. Pero ako rang gisave ang mga new kay minaw ra ko ana. Salamat kay Aisal ko sa ibi, no? Sa kanunay pagpaminaw. Nya si ano pa imo rin ng komedya. Loko-loko Junis Bogart, sige lang kung isi. Anak din ni siya ni Goliath admin. Bantog na kay Joker sad. Salamat admin dyan sa sumpay. Merry Christmas in advance mo dia. Salamat po mo ay sa ako sa ibin mo. Advance Merry Christmas po. Kalingaw juga ni Bogart. Malingaw juga ang Bogart. Kay super ka Joker no. Naliwat yung Goliath niya. Si Mateo, si Rocky Vlog. Mateo o Bogart. Ang ayan kay ni sila. Nalingaw ko sa drama. Salamat sa'yo. Salamat kay Rocky Vlog, no? Nalingaw ginidramaha eh. Nalingaw kay. Makawa yun siya o problema ni si Bogart. Kunya si Logic 8085, my story. Nindot kayo istorya kuya dyan. Sumpayi pa. Naka-playlist naman eh. Kaya ma-reveal sa kagabi, no? Kumplito na eh. Nani sa playlist no? Logic. Subayo lang ni Logic 8085 no? Nani sa playlist ni Maribel no? Nahuman na eh. Huwag mo ito mga kalisuners. Yan na baglangan. Paminawan niyo ang part 13 sa Muñeca. A dream is a wish your heart made. Ug karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugidlanon. Muñeca. The dream that you wish will come true. Nung sa kagdi mao ha? Ngitag gigagubot ha? Di ka na ko pasudlon. Ug kung mamugos man jud kag suon, bilahon ka na ko. Urong luguson? Saan gusto ka? Ha! Hadlukon man ko nimo. No. Able ang pultahan! Able! Ay! Magkumpa na kita! Malugusan ka giti ka ba? Malugusan giti ka? Ilam di ay, able! Unsa na, anak ko, Gart? Oy! Unsa na? Maayo kay miduol. Hoy, ikaw, Marika. Able ang date. Maayo kay abno ka. Kahit makasabot, pero daling mo sunod. Kinsa ingon? Able ang gate! Imo ng gate? Kanadong, pahit kay gingan lang kag abno na. Ingon siya, Bugart? Uri ka kadungog! Uuwat mo din niya, uuwat mo. Lola, bantay ka, nagsusi itong Matiyo. Suko ngayon maggingan lang abno, lola. Suko, tinuod man sad. Lola, huwata itong Matiyo ha? Huwata yun. Eng. Mateo, unsa nung kasaba? Gadto, uyab, brad na kuwan tunay. Hoy, ngano mo man nagikuha ang sundang? Ako, tigbason. Unsa? Mateo, ibutang na ha? Mahimo kang kriminal, ana. Sige lang siya, nga nakuwab no. Kay tinuod ay nga abno ka. Dili. Oh, di man di ka tinuod, ganun masuko man ka. Mateo, nahibaw ka ba kun unsay mahitabo kung magpadakas ka lagot? Mahimong makasamad ka o mapriso ka. Priso? Mauna, mapriso ka. Unya, gusto ka mapriso? Di na ka makakita sa pinangga ni mong muñeka. Di na ko kita akong muñeka. Unsao man mo pagkakita nga mapriso man ka. Mateo, ibutang ng sundang ha. Sige na. Hoy, abno! Oh. Ay, naman ka! Balik, Juday! Mateo, dali na. Ibutang na ng sundang og manood na tas kwarto. Nangita ni mo ang imong muñeka. Ablihin ang pultahan! Ablihin! Mamugos man dyan din siya, Jud, oy. Unsa may ikitigiyan ning baya? Nga, masuko mga di ba sudlon? Umaabot kong asawa ni Anton. Busa, mahimong may katungod na sad ko ining baya. Pero wa pa magay katungod.
Ay lang pamugos, ha? Pero kung musugot ka nga, luguson ka na ako sa suod. Aw. Ari, makasuod ka. Nahan ka. Ay, Sel, luod pa. Nes. Makatilaw lang ka na ko, ay. Sige, mga pangirit ba? Oh, uy, hala. Mga tanod niya din eh. Nga no, nagtuusad ka nga mahadlok og mga tanod? Basta, wag ka mahadlok tanod, ha? Sir, mga nudes. Unsay sir, mga nods? Sir, mga tanod, good. Karaan. Doon na may dakpon, sir. Kini siya may unahan, sir. Mga tanod nga mga tiguwang, wa ko mahadlok ninyo. Sabi ako sa ninyo, nga inyong ko danos barangay, ha? Nang skandal ka. Skandal? Public scandal mo, ha? Tiguwang tanod. Hindi magunugag. Singgit-singgit din eh. Tinood ka na, sir! Tinood ka na, sir! Sige, sir! Sige, sir! Skandal din eh! Sige, sir! Dataanan ninyo! Tingalig, mara, may naikan ko naglugos na. Skandal, gimitan po ba? Luoy, gigani siya! Wa ko mahadlok, mga tanod tiguwang. Mga puwisit panday mo. Lubuisit. Diha na mo, eh! Tuwa na, Bogart. Tuwa na, day. May daligbiya sa diyang nakabot ang mga tanod. Ako'y nanawag og tanod. Oh, ikaw rin, day. May noon, aron. Magmilinaw na tanin eh. Kalma na lagi kay ka. Ah, Hansaon. Ikuha man ni Mateo ang sundang god. patay. Disgasya ang tatong may tabo, di ba? Maok yun. Mayo gani kami patuos Mateo o gibutang ang sundang. Dili gyud ko hunungan atong bayhana da. Sir, kung magbugno mo ba, hadlok ka to niya? Wa ko maanad og away, Bogart. Labi pa ginang bugno. Pero kung dili gid malikayan, dili na ko sa sibukan. Musukol kiday-kiday. Kung gikinahanglan, ako siyang suklan. Diin man mo mapalgi katong ginganlan og Amy. Sa resto bargod ma. Palahubog di ay itong babayhana. Maud ang way uwaw. Ay, ako naman to siyang gipasidanan ma. Nga din na mo atos bay. Miadto gyud nagbinastos. Giuyog ang gate. Dadan untag sundang ni Mateo. Mayo gani kay may patuo ni Sara. Sus Anton. Mamahimong kriminal ang imong manghod, oy, tungod lang adtong babayana. Sagdi lang ma. Ako niyan siyang tawagan ma. Inigabot nato sa lugar nga tukuran nimo sa branch. Ang saon man mo siya, ha? Imong pahimangnuan? Ayaw na lang kay tingalig mamungot ni o mubalik na sa pagbinastos dito sa ato. Misamot ang kong tinguha nga buwagan siya ma. Tungod sa iyang kabastos. Ug mosamot ang iyang pagukod ni Sara. Nga naman. Dako ang akong pagtuo nga nangabubo na siya ni Sara. Anong mga bubuho man siyang Sara? Nga tuan ang kong magidaan sa iyang boarding house? Moadto ka ba sabsabay? Mabitaw nga gidawat na lang ako yung offer ma. Aron makalayo na ko ni Sara. Gisakitan ba ako nga akong gibuhat? Mahal gyud ako si Sara. Animal, kinsakay na nawag og tanod. Boy, kikapoy lang ko sa akong lakaw. Wag cute na ako ikaatubang katong Sara. Oh, ang ako cellphone. Uy, ngano na nawag man ni siya? Hello, ngano na nawag man ka? Dito na sa dekas bahay nilang mama? Ay, gilaay ko diri sa ato, Anton. Mao tumilakaw ko. Ug dito gyud ka paingon. Ngano manggod? Musamot ang kalagot ni mama nimo. Musamot sa ang kalagot ko na itong Sara kung inyo siyang panalitan. Ngano maglagot mo kang Sara? Nga mo sige buhat nga dawtan batok nimo. Siya mo inungdan. Nganon dili ka ma-in love nako.
Bisag dili ka pa musulti na ako, Anton. Klaro kaayong katubabayana, maoy dakong babag. Nganong wag gyud nimo tudloi ang imong kasing-kasing aron mahigugman ako. My God, ni mo, Amy. Kiyot sa ko niyo pagsiguro. Ayaw na lang gud ko pangutan-an ni Ana. Gusto na ko magmahay. Nganong nagpadaog gyud ko sa akong kahuyang. Pero niya naman niya na ning animal nga pagbati. Og dili ko mahimong musurinder ini. Pero labi pang dili ko musurinder sa usa lamang ka, Sara. Misamot ang hinuon nga akong kaluoy ni Sarah. Ug napunan sa ring akong tinguha nga mahimong kawas nun na sa relasyon namon ni Amy. Pero, di lang ako dali-dalion ang among panagbuwag ni Amy. Tingalig maalawot si Sarah ug ang among anak. Nganong nagpadaog man ko sa akong kahuyan. Nganong man. Unsa man, Anton, ganahan ka sa lugar? Nindot ma. Mas ganahan gyud unta ko kung mo'y akong ikauban din sila si Sarah ug ang among anak. Unsa? Ay, sorry ma, sorry. Ako ratong pangandoy. Sige ma. Okay na ko ning dapita. Anton, dili baya basta-basta lang nga puhunan ang ipagawas ko ni ining dapita. Ay, kahadlok ma. Dili mahitabong usikan ko ang kwarta sa atong pamilya. Palambuon ko nga itong negosyo din eh. Ako na ipanumpa ni mo. Bisag mag-antos ka? Nakasaan ako sa gamayng anghel nga bunga sa among duha ka gugma ni Sarah ma. Malinaw na si Sarah uban ni Mateo, anak. O malipayon si Mateo nga miatiman sa gituhuan niyang munyeka. Pasagdi na lang sila si Sarah ug Mateo. Sarah, doon ako pangutana. Ayaw suko ha. Unsa man na, Mateo? Basta, ayaw ladyod suko ha. O, sige. Dili ko masuko. Unsa man imong pangutana, Bi? One good. Unsa lagi? Giyon sa ninyo paghimo Monica. Si Bogart kasi nagtudlo ni mo, no? Aron imo na ipangutanan ako. Man labot Bogart, oy. Unya? Ngano na ka una-una makaspapangutana ini? Ibong lang ko. May kalit manggod dako imong tiyan human ato kasal. Mateo, bisag unsaon ko ikaw sa pagpasabot, dili ka makasabot. Dili na ta magiskot, ana. Og ayaw na gyud kog pangutan ag ingon adto, ha? Masuko na gyud ko nimo. Ngano ka eh? Kalit mo kag lingyaw sa imong o. Ngano ka? Diman? Doon na kay sakit? Bugard. Hibong lang ko. Sa may mong hibungan? Giyon siya ba paghimo munyika? Totoo? Imo gipangutan na sa Rara? Yamitugan siya. Suko Sara, oy. Suko yun. Pantay ako na siya pasangilan Sara, ha? Nga, mo'y nitudlo ni mo. Ikaw, John. Pinuangan mo dun, oy. Imo kasultihan, Sara, ako'y katudlo ni mo, ana? Aron, mangutan na kagingon na to. Waoy. Waoy si mong ilong. Diyaan sa kuadto ron.
Unsa na Bugart? Sabaan na siya kung Sara, kay nagduda man siya nga ako'y gatudlo ni mo, ana. Oh, malas lang ka, Bugart. Bawa na ka malas, ha? Ayaw lang gol, Bugart. Di naman ko tana, Sara, unsa imo ang munika. Gusto ka may baw, dong? Ha? Gusto ka may baw? Luan ka. Ha? Oo. Kung kabaw pa ko, kubaw pa kung unsa. Ikaw patay-patay, makaslihok ni mo, God. Di mo ka mistil, mutanag ingon adto. Saon lagi. Jirjira na, Sara. Unsa? Unsa may imong gihuna-una? Wa man, ma. Wa ka gani makabantay sa akong pagduol. Gipangutana ko lang akong kaugalingon, ma, kung okay ba lang nako kining dapita. Unya, okay na ba alang kanimo kining lugar? Okay na, ma. Nalipay kaayo ko nga nakadungog nga okay na alang kanimo kining dapita. So, go na? Go na, ma. Anton, siguro aing tahon ang imong kaugalingon. Nahibaw ko nga nakalitan ka lang. Maura ni bugtong paagi, ma. Aron malayo ko ni Imi. Di sa musugot nga magpaasahin ko sa probinsya. Nga naman kuno. Mo yung gusto na ako'y mag-manage sa atong negosyo dito sa Cebu. Unsa? Pero ako siyang ibalibaran, ma. Ako siyang gingnan nga maayo ang imong pagda. Usa nga namang hilabot man ko. Anton, bad influence ka tong Emi. Mo na hinungdan, ma. Nganong gusto na kong mawa siya sa akong kinabuhi. Makahimo ka? Nganong dili. Kalibutan ng kalipay rin akong giapas niya itong Imi, ma. Huwag ako mahigugma niya. Si Sara rin gipitik sa akong kasing-kasing. Oy. Oy, gusto ka niya? Kita juga Bugart na ako da. Sagdi ko kita ni mo nga miagim ka sa tungod. Tungod, no? Unsam ka din eh. Wala. Buwak. Rusi pa yun. Rusi good. Rus, no eh. Ayun lang sa Bugart. Saan na ni mo, ha? Wala. To, pag yung kabog, to. Si to? Tulo ba? 3 na, 3, dito. Mga na, mga karaan. Nabisag tulo, to. To, yun, to. Kuan kaning, I love you. I see. Kisa may mong ilabyuhon, ha? Ako ni Hotog Sara. Ako siya ingnon. I love you. Kibaw sa di ka na dong? Kabawo. Gina. Kita may katulong naman na. Tingalig na. Singilan sa kong Sara na. Di mong gud ikaw. Kuan ka nang kita manggudgud TV. Mauto. Dali ko ani dayon garden mama. Agay. Sorry. Kinahanglan nga. Lipay mo ko ni mo. Kinahanglan mo ni kamot ka. Ano bakit ipabatiyag yun mo ni Sara ba nga in love na ka? Oo. In love ko Sara Bugart. Si Claro, tanaw ko si Stevie. Mo na kitawag nga in love dong, ha? Be, nganong imo mo na siyang Tagalog tulo ka book rosas, ha? Tulo ka book rosas, ha? Nganong tulo man yun? Ngayon mong gipanguha. Kuan? Wasabot, oy. Kuan gani. Kanang, I love you. Kana. Very good. Yatag din ang Sara. Uging na si Sara nga. I want to Jir-jiryo. Subuka mama. Kaya na yan. Uy, kaninot ko tanang dani mong mga roses, Mateo. Ganahan ka? Ganahan.
Imo na na, oh. Imo ning ihatag na ko? Ako nang kuha garden mama. Aron hatag nimo. Salamat ini ha, Mateo. Mahuna-unaon ka, gyud. Inyo na duha mo ni ka, ha? Inday Barbie. Tanawa, oh. Gitagaan tag nindot kayong roses sa imong Papa Mateo. Thank you, Papa Mateo. Hala. Kadagog ka? Gikan to sa atong anak. Gikan to akong munika. Akong munika. I love you. Animal. Wa na sabtubagan ni Anton ang akong tawag. Nagunsad di ay siya. Nganong wa man niya tubaga ang akong tawag. Ganihar ko nanawag. Pero wa gyoy tubag. Ako na sa siyang gi-message. Pero wa gyoy response. Nagbinuang nako si Anton. Tingalig ang imong anak mo'y mag-anto sa akong kalagot, Anton. Saman, imo na natag ang rusis. Tag jud. Very good. Nya, imo gingnan og wantag diryo, ha? Dili bro. Imo ginag I love you. Ingnan jud. Nya sa ito bag. Unsa tubag bugart? Tang libugan na nako nimo. Imo magangyatag ang ros. Nya, imo ginag I love you. Unsa ito bag Sara? Munika manggod akong gihatagan roses. May bang uyugon mo dumi. Di Sara day. Si Sarah gunit sa roses. Unya, ako gisultihan. I love you. Akong munika. Lami alabtikan ang dunggan mo. Bari ay tapaw yan mo eh. Suko ka, Bugart. Baka mo suko. Lagot ako nga nung wa ni mo tumanaw gitudlo ni mo. Bote ka, Bugart. Bahala ka rin. Ikaw niya, hatag sunod, Roses Sara. Unya, ikaw ingon niya, I love you. Ako ingnon. Bagong kagin ako. May taro. Anton, di gyud unta ko gusto nga magbaton kog kahadlok ining gisudlan kong bagong panimpad sa negosyo. Pero nagkinahanglan manggod ning dakong puhunan. Wala kay salig na ko, ma? Honestly, Anton, wa. Busa. Nakahuna-huna ko nga magpirmahay tag kontrata aron parihas nga malinawon ang atong huna-huna. O kung mo na ipagi ni mo, ma, aron magmalinaw na imuna na, okay, sige. Magpirma ay tag-kontrata. Sorry, Anton. Wala lagi kaso, ma. Nakasabot ko sa gibati mong kahadlok. Okay, musugot ko. Mupirma ko, ma. Aron maningkamot ko sa pagpalambo sa imong gitahas na ako. Adto na lang ta sa atong kompanya magpinirmaahay. Unya, pasugdan ko nagtukod ang bago natong office. Animal si Anton. Hangtod karon walang gihapon mo tubag sa akong tawag niya. Ako siyang gitsatan. Nga kung dili siya mo tubag, muadto ko sa ila aron solngon katong Sara. Unsa man imong gitchat ako, Imi? Nganong wa ka mong gibutubag sa akong mga tawag? Busy pa, Miss Mama. Dagan miglakaw. Unsa man? Anak ka na gyud manarbaho sa probinsya? Ari na ko, Imi. Dali ko musugot. Wa kay mahimo kundi ka musugot. Nakita ko nga malinaw ng akong kinabuhi rin dapita. Og ako? Kundi ka musabot sa kong tumong, mag-ihay ta. Sa ingon lang ni anak ka sayon, Anton? Magsulti ta.
Watang akong pagbalik. Pero sultihan talaga. Nga desidido na ko sa kondisyon. Kano sa manday ka mabalik? Musakay mismo ako sa first flight karon. Pero, mubalik ko din aron mo ay mubantay sa tukurong building. Kinala mo balik ka na, Anton. Aron magsulti tag maayo. Huwag ko magkauyo ng imong gibuhat ba? Basta-basta na lang kami desisyon sa may pagpangutanan ako kung masugot ba ko. Ako ning kinabuhi, Amy. Kinahanglang maglig-on kog kakapyutan sa ako niyang pagkatiguang. Mapauli ka naman ka, ugma. Okay, magsulti ta. Maglaro ay ta. Okay, manginaot lang sad ko. Nga sa ato niyang panagsulti ugma, may makabot ang desisyon. Nga di nato mahayan. May kontraktor na tanggi kasapot aron maoy mutukod sa atong building. Okay, ma. O, mubalik dahin ko din, ma. Aron personal kong mag-atiman ang atong building. Maunay gusto kong madumugikan kanimo, Anton. Og manghinaot ko nga dili mo pasagdan ang atong branch dinhi. Ako na isaan mo, ma. Okay, mangandam na taalang sa atong pagbalik. First flight ang atong sakyan. Unsay mahitabo kung dili mo uban dinhi ang imong kaliving? Mo na nahigayon, ma, nga magbuwag naming duha. Wa ka kay mahayan? Kung sumaya akong mahayan, ma. In the first place, wa ko may gugman ni Amy. Si Sarah. Si Sarah gid ang gipitik sa akong kasikasing, ma. Anton. Wa kay angay kabalakan, ma. Mao man gani nga ako mo'y nangunay sa paghangyo nimo. Nga ipadayon ang pagtukod og branch din aron malayo na ko ni Sarah. Tabangan ko ikaw ampo, Anton, nga mulampos ka. Salamat, ma. Mateo, ngano ka? Mingaw ko, mama. Karon pa ba malayo si mama? Karon pa. Dugay kayo balik. Ganiha palang gani na wa si mama? Aw, ngayon di man mo siya tawgon. Tawgon? Makig-video call ka gud ni mama. Aon sa man ka mao ka mo video call? Kamauman. Bitaw no? Ngano di ay ko video call ni mama? Hain man mo sa phone. Kuha ay dito aron magasulti mong duha. Gigi. Ala, binata sab ko. Suko ka, Sarah? Nasuko. Sorry. Mateo, unsaon man unya pagtahod nimo ang imong munika? Kung magsige na lang kag binata, maparehas ka na hinuon sa munika. Sorry lagi. Sukod Japon ka? Dili na ko masuko nimo kung dili na to nimo usbon. Di na lagi. Promise, di na jud na ko usbon. Sige na. Kuhaan na mo cellphone. Aron mag-video call na mo sa mama. Kuhaon na ko cellphone na, Sarah. Yay! Nasuko, Sarah, na ko. Saka. Ayaw, gudlabot. Tingay, limot ko. May limtan mo. Kuhaon na ko cellphone, video call mi mama. Sige nung. Pag-video call mo rin ni mama ni mo. Nahan ko na. Pantilan niya ko, ha? Nganong interman ka? Mingaw sa mama na ko. Mingaw ko mama ni mo. Lolo! Nganong mingaw mong ka? Anak sa ka mama na ko? Di ko anak mama ni mo. Di pwede mingawon ko. Bisag, di ko anak. Pwede, sab.
mingawon ka, adlo ka, wa sweldo? Dito, gintaan. Sige na, Bi. Tawag ka na sa mama mo. Kaya na mama na mo na. Sige na, sige na. Mingaw, Diyos ka ako, mama, no? Mingaw mo lang. Sige na kung naon na niya. Sige na kung imagine na dong. Sige na, sige na. Wapura lagi ka. Ay, yan. Yan lang tawag ka sa mama ni mo. Sige, tawa na dito kag Mauk. Goy! Sige ka. Di ka pagkutawag Mauk. Di na lagi. Ako na lang kutaw. Normal naman ko. Okay na gid ang tanan, ma. Labing maayo aron makabalik na ko sa office ugma. Asa man ta mga tuog karong gabi? Adto na lang ta magpaabot sa airport. Wa man kay kahigdaan dito, ma. Problema bagod na. Lisod na kung mag-hotel pa ta. Tingalig mauwahi hinuon tas flight. Oh, may bag ding mong cellphone, no? Doon na kay bisita nga gipaabot? Wa man. Oh. Ay, ang imong manghod na nawag si Mateo. Mateo, nanawag lagi ka. Ano sa di ka ulima? Ugma sa buntag dong. Mapabuntag? Mingaw na ko ni mo, ma. Kalingawi lang og hagwa ang imong munyeka. Aron dili ka bation og kamingaw. What day ka mingawan ako? Mingaw sabdong uy. Pero kinahanglang humanon ko ang akong tuyo ni Cagayan. Layon na, ma? Layo kay kinahanglan ka pa mang musakay og plane. Sumuka sa bugart, oy? Oh, ngano ka dong? Sige, kablit bugart ay. Iyon ko no kamera. Sige dong. I-on ang kamera aron mag-video call ta. Apil man bugart, ma. Ay, ngano bag mo apil man na siya? Minaw sa gunas siya ni mo. Unsa? Naka-video call ka na ni Mama? Mana, sa bugart. Ay, Unsa? Ay, kipagtuwa na day. Wadi kong mugos day. Giapil kong dumutiyo eh. Ala, bisan ikay samok. Sige, kablit on ang kamera. Ang manggod, ingon ka nga mag-video call mo. Kanya, wari ka na kamera. Lain sa kayo paminaw, di ba? Uwasa din mo i-on ang kamera, Mateo. Ako man palagot bugart. Unya, naglagop sa baday ko. Ay, ambot lang ninyong duha, eh. Unya, kano sa man mo pauli si Mama? Ni ako no sila sa ugma sa buntag, sir. Mag-hotel day sila dito? Ato naman ko no sila magpalabay sa oras sa kagabion sa airport. Doon ay kahigdaan si Mama sa airport? Mabuti niya akong gipangutanan ni ma'am. Oh. Di kung lang, mama, aron tog siya airport. Mateo, ayaw gud pag-ingon ana. Makatog ka si Mama kung mag-iningon siya ana. Aman Katri airport. Makahimo man siya paghigda sa lingkuranan. Sir, magluto gigag sa'yo sa buntag na, sir. Ngano luto sa'yo, Sarah? Mabot mas mama ni mong buntag sa'yo, di ba? Iya, mo diretso sa trabaho. Di ba, sir? Mahimo man sad nga magluto kog sayo. Gani. Ni abitaw si Mateo nga mubantay ni Inday Barbie. Ako bantay ko ni mo. Bugart? Oh, Ngano mo tingog? Bantay, kuha na lang, uy. Kanang bantay na lang dyan gumunika. Aron luto, lami Sarah. Lami gani, Sarah. Onya, be. Kauban man niya sa Anton. Ani na sa to si Mamahaw. Sa din lang, good, sir. Baka na lang tawag good si Dong Anton.
gikambi sila sa biyahe. Palayo ako na ko gamay Bogart na ginahinay mo kapaduol na ako. Ngano magabugart? Oo, nga nang dili gud siya pakanon gud. Anak gud siya ni Mama Fin ha. Sorry ha. Pero paminaw mo. Iniguman ako gluto mo, dali kog biya. Ayan na lang o nag-report sa office karon ma. Huwag yung ka makatarog pahuway gabi eh. Unyag dunay bisita. Kung okay nimo, ako mo imo entertain. Mas maayo man sa aron mag-anad-anad ka nagatubang og bisita. Kinahanglan makapahuway kag maayo ma. Ako'y naluoy nimo dito sa airport ta. Kinahanglang mag-antos gyud ato. Aw unsa man, muhapit ka pa sa bahay. Igo ta lang kag gihatod ma. Kinahanglan makatuog sa kugadiyot ma. Una ko mato sa office. May sanang di na makakita si Sarah nako. Aron di siya maglagot. Mayo kay nakahuna-una ka sa pagpauli. Please lang ha, di lang na ta mag-away ha. Kinahanglan makatuog ko kadiyot kay di ba mo report sa mama sa office karon. Magsulti man ka ta. Inigmata na nako. May mong magsulti ta. Huwag yun ka magkuna-una na ako. Ha? Huwag yun ka gidang pa sa lubong. Saan nag-pain ni? Huwag di ni pasakyan og durian umarang. Siyaro. Bisag unsa na lang unta nga imong ipasalubong na ako. Ay, di na ta maglalis. Pagkatulgaon ako. Sobra gid ang akong pagmahay, Anton. Ngano nakatunan ko gyud ang paghigugma nimo. Amy, kung wa pa ko magunang-una nimo, di ta ka ulion din. Nahiubos kayo ko nimo. Wa gid ko nimo pahibaw. Unsa jud kang orasa mo uli. Wa kay concern ako. Pakatulgaon ako. Nakadungog ka sa akong gisulti. Di pa ko makasabot unsay akong buhaton. Kay nagduka na kay ko. Nakasabot ka? Anton. Mula ka na lang balik. Mangita ko akong kapahuwayan. Sige. Pahuway na. Unsa may imong gusto. Masahian ti ka. Ayun na lang. Gusto na ko matug. Yay! Niya jud mama! Nalipay ka, Mateo. Lipay jud ko ma. Mingaw na ko nimo. Asta sa mo, mingaw ko nimo. Hala, kiss mama. Ano ko din taong nagkiskis ka? Kiss ka mo to na ko, kiss ko taon. Kopi, ma'am. Gani mo. Nagkakopi, ma'am. Kopi. Aw, maayo. Kay bagyog ka unsay ako ang kuanda kanang weakness da. Maayo kay may offer ka, Bogart. Sige ka kutawi kog kape gina. Ikaw, hindi ka ganahan pagkutaw. Kape, oy, kape! Lagi. Nagunahon na sa ko ni mama. May tungod kay, I care for you. Unsa? Tinuod bitaw, ma'am. Mag-care lagi ko ni mo. Aron, di ka masakit ba? Unsa to? Unsa? Makuul ko, ma'am. Makuul ko magunahon na kung masakit ka. Or you're not feeling well. Ngano man? Bugart. Ngano? Kinsa ang dami sweldo na ko, be. Dool na gud, Bogart. Sige, clean ako noon. Dool ba? Mura man kag nadahan noon. Ayaw nadahan. Ayaw pa da. Ayaw gitaon. Hoy. Oh, dool lang ko, ma'am. Isig pada. Malagi. Say pada gud taon. Dool. Nga naman, ma'am. Dool. Nga naman. Dool pa. Nga lagi. Dool pa. Dali. Dool pa. Nga naman, ma'am. Dool ka di ka amot akong kamot magtamparos nimo. Bangas ka! Magbutaw na ko kape, ay! Aw, lagi. Sarah, tawag ka mama. Nga naman? Aron dungan mukaon. Naamang kain mong Brad Anton. Waoy! Nagkuyog man to sila, di ba? Atod raman good brad nako Anton mama. Sige na. Dungan na mukaon mama. Ako lay bantay mo ni ka.
Sarah, dali na sa ikos pamahaw. Kamunta si Mateo ang angay magsaw, ma? Ay, human naman kuno siyag kaon. Midalig kaon ganiya si Dong Mateo, ma'am. And sir, aron kuno siya ay mubantay kuno sa inyong munyeka. Kaway angay ba yan? Kahilas ba yung paminaw ni Boy Bugart? Ang naman, ma'am. Aba ka diya, oy. Abi man good ni mo, Bugart. Abi man. Pinangga gyud kaayo ni Mateo ang iyang munyeka, no? Tinuod gyud na, ma. So, Grabe ka pinangga gyud. sumot na kung makalakaw na ang bata. Magtabaw na gigugod si Dong Mateo sa bata. Uira kay ka, Bugart. Murago ako na anad, Bugart. Hoy, uira ka. Ha? Bugart! Ma'am. Ano bang nagtindog ka man lang diha? Awam ko maglingkod. Tindog lang ko. Mao gani! Muging ingon ko. Anong nagtindog ka? Lingkod diha aron mudungan kagaon amo. Mauwa ko, mamay. Wow? Wow ka? Kabaga ni Mugnaong, mauwaw pa di ay ka? Ay, puso ko. Noon sa man? Naunsa ka? Gunitin niyo daw akong puso. Ha? Saba ka diya, Bugart. Sorry. Ha? Mura lagi gikusi sa akong puso, mura gikusi. Ha? Puso basaging. Hilom niya, Bugart. Oy, naong baya ni mo. Way angay. Sige na, lingkod na diha. Dungan na magkaon. Ay, sige. Sabak mo na kung duha. Sige, ma'am. Lingkod ako, ma'am. Kaning akong kamot, lami a ilupad, oy. Iyo. Ay, kaluparon yung kaya akong kamot, Bugart. Unsa man? Sagdi lang, ma'am. Ari lang ko. Mauwaw pag yun ka. Nauwaw pa na. Mamay. Ha? Isa may akong kawawan. Uwaw Kanya, na. be, nga nun di mo ko kamudungan na mugkaon, Mao be. na. Sa Mao na. Nga nun di kamudungan na mugkaon. Ay, Oo na. nabaman ko nga di ninyo mahurot ang sudan. Magpawahi lang kong kaon. Ako'y mahurot ba? Di ba? Butang eh. Makalakot. Tungod sa assignment nga gitugyan ni Roger nako. Niya. Nagkat-on ko sa pagluto sa rice cooker. Ha? Kalagot pa yain eh. Nya, magluto pa jukog itlog aron ipari sa giluto na kong kanon. Dili ni mahimo eh. Dili na ko makaantos. Magluto? Ha? Not my dreams. Nga mamahimo kong kusinera. Daliun ko gurot ang ilang kwarta. Kumusta man inyong pag-ato sa Cagayan, ma? Magtukod na mi sa building. Mubalik dito si Anton aron pangunayan ang pagtukod sa building. Ato na sila mamuyo? Kinsang sila. Ang iyang ka-live-in good? Nakahukom si Anton nga magpalayo tungod nimo og sa bata, Sarah. Wala. Unsa man lang si Dong Mateo, ma'am? Baguan ko da. Murag wag yung kay angay diha, Bugart. Ha? Naaday ka diha? Seryoso pa. Nga naminaw day ka na mo. Minaw, mamay. Wabi ako niyo papahawa. Bogart, mahimo ba? Biyai lang una mi si Mama, Pi. Dili ra bagyo ka makahimos pagtago ini ka Mateo. Tingalig mag-wild niya to. Ma'am. Day, sir. Ay mo kabala ka. Ang ako madungog gikan ninyo, magpabili ra gyud sa akong puso. Si puso. Sa akong dunggan, day. Ha? Sa dunggan? Sa akong utok ba? Unya, imo ka ng barugan. Ang imo karong gisulti, Bugart. Barog na bitaw ni daan, ma'am. Natanawa. Bogart. Nagtindog na bitaw ko. Ako pang tindogan, ma'am. Ha? Ay magkabala ka, sir. Ha? Ako lang labanan si ma'am tungod kay I care. Unsa to? I care. Akong labanan si ma'am, sir, kay tingalig
putbolon unya ko. Asa mo ko makakitag amo nga parehas ni Ma'am Prina. Lami pa, may pang musil. Unsa to? Lami pa ba? Unsa? Lami man ba? Unsay lami? Sumpaye! Lami ka magmahal og mga katabang. Magpinanggaon kay ka. Alagi. Oh, ya, ang sweldo naagi sa saktong date yun. Ya, di na kilala nga magparamdam og uminto. Kay kamao naman. Hapit na ra bang Pasko. Di ba, ma'am? May kagid kay kang mopalamig istorya Bogart, no? Tuo ka ako kasabot. Ma'am, tinunay na akong istorya, ma'am. Ngayon, sa mga pinangga ka na ako. Mo nga, kada gabi, unaon ka. Ha? Unaon ka pirmi nga. Nakakaon na ba ka? Ha? Nakatuog ba kag tarong because I care for you. Hilom na Bogart. Kirkir. Lagi. Wala ba ti ka matamparos iganiha tingaling madayon ni Ron? Saman? Ay, ma'am. Para ba kay angay... Huwag ba kay angay magmilalita kay mawain mo kagwapa, ha? Unsa? Sa iba'y angay. Pangutan-ar ko na, Sara, di ba, Sar? Kung angayan ka buang magminalita, unsa, Sar, angayan ba sa magminalita? Paghilom diya, oy, Bogart. May agin yan ba, Sus, nahala. Ano ba na siya? Nagkibot-kibot mo na yung bakba diya, Kamoy oy. sulti ako ito. Sige, diyan na mo, eh. Mga maritis pa rin yung bahala. Kami pa'y maritis. Naman ito. Pagkaamaw, gining Bogart. Makalingaw, bayasan ng tawhana. Maogyod, ma. Mangutan ako ni mo, ma. Mituo ka ba sa gisulti ni Anton? Mituo, Sara. Musugot na lagot siya nga magpirmahanay mi kontrata. Aro mutuo ko nga nausab na siya. Natungod sa iyang sa nimo, magpalayo siya og buwagan niya katong ginganlan og Emmy. Dili lang gid siya mamukos. Aron ilhon sa iyang anak. Ako nang gipahimangnuan ni ana si Anton. Mahal kaayo ni Mateo ang bata. Busa, dili na siya mangandoy sa pag-angko ni ini. Wa siya musupak? Nakasabot na siya, Sara. Busa, ipasalig ko nimo nga dili ka nahilaptan ni Anton. Pero wa na magpasabot ha nga imo siyang hatagan sa maayo mong pagtagad. Ayaw lang yun pasakiti si Mateo. Oh, unsan mo na yung oras, Sara, eh? Hapit na mag alas 11. Ha? Uy, maligo na di ko. Dili rin mong report sa mama ron sa office da. Ako iyang gitugyanan sa pagpadagan ron sa office. Mauban ko. Usa? Gusto kong mutanaw ni mo nga mulingkod sa office sa imong inahan. Di magkukumulingkod sa office ni mama. Adto ra magyapon ko sa akong office. Pero kung doon na siya bisita, ako'y makigatubang. Gago gid ka. Oh, Amy? Ikaw gid untay angay nga moduma sa inyong negosyo. Kay tiguang na gud ang imong inahan. Pero ordinary employee ka lang gyapon. Gusto na. Maligo na ko. Sige. Ay nagluto na sad ko sa atong pamahaw. Nagluto ka? Yes. Nag-cut-on gid ko sa pagluto sa rice cooker, no? Unya, sa may sudan? Egg. May noon. Sige, maligo na ako. Okay, ready na ang breakfast. Breakfast pa ron, hapit na mga alas 12. Basta na anay pagkaon. May noon. Okay, mga na ta. Ay, okay. Mahon imong plato, ha? O kinisad maoy ako. Okay. May kay nakat-on ka naging pagluto. Unsa ni? Ngano, Anton? Ngano? Kaparat ba yun eh? What? Parat kayo eh! Tubig eh! Tapay pa ha? Asong tubig? Nakalimot sa kukanda mong tubig. Ato lang kumakaon sa kantin eh! Anton! Magpalit kong tubig! Anton! Ay! Animal! Wagid ko paminawa ay. Maligo ko dali-dali. Ako siyang apason sa iyong opisina. Murag, niapi asin nga. Naibilin sa kong ngipon da.
Pait tabayan ay. Tigid makamaumlo to. Hantod itlog para tumayo. Ay, lahigi kay siya ni Sarah. Oy, Marikara. Ma'am? Siya to, ma'am? Ako? Ngano doon na kay, doon na bagog ko ilaing kauban din, he? Oo, Desa. Kitar mo din duha. Dali, ma'am, dali. Doon lang mo. Ikay dool dire. Ako di Ako man hinuoy pa duulo ni mo. Tari. Nganong naa ka man diha? Makadungog naman ko, ma'am. Sa imo isugo na ko. Dool pa nako. Manan paros. Dool pa. Ma'am, sabi, bato pa ko, ma'am. Bato pa ko. Say bata pa ka. Ha? Usay. Magpaila pagid na siya. Usay magpaila. Magpaila pagid ka nga. May care ko ni mo. Ikaw ba, Bogart? Ano, ma'am? Nagkaanam ka na mag-abusar? Ay, sorry, ma'am. Unsa man. Gusto ka ipahipos na ko nimo ang tanan nimong gamit? Ay, saan ni siya? Ayaw, sarana. Asa mo ko mo pabalinon, ma'am, ha? Sa lain nimong amo. Ayaw, man. Ano lang yapon ko din, eh? May din, kay way gutom. May abusar ka na magmaayo. Di ba, ma'am? Di mo ni pag-abusar ang ako, ma'am. Di ka gusto nga, magunahon na ko nga sa imong kinanglanon, di ba? Kisa may mo atiman mo. Pila na edad mo. Agoy. Ha? Di ba? Wa kay taod-taod nga wa na mo care ni mo. Di ba? Taod-taod na wa na mo care ni mo. Og ikay mo care na ko. Lami pa kay care. Hilom! Nindot, Hilom, ha? Kung pasabot sa lami, ma'am, nindot pa kay care ni mo. Kana ding, andaman din tika og coffee. Iniglakaw ni mo, ginig-abot ni mo. Ako nagibuhat because I care for you. Agoy. Masa klase sa care? Ha? Tender care. Ha? Gilo kita. Kahilas man Gilo ni kita. mo. Lami kita. Kangilo ni mo. Pito, mamay. Ay, nagisoko na ko. Gusto rin ko nga mupahiyom ka. Mukatawa ka nga murag gigitik. Ha? Aron di ni mo ma-feel nga tigwik sa ka. Ha? Sa tigwik. Tiguwang. Unsa? Unsa tiguwang nga kwaknit ba tigwik. Tigwiks pa ni mo, ha? Matigwiks karumuanga ka. Sa. Ha? Tigwiks sa nagsweldo ni mo. Ayaw. Saban. Ano yung mga wrinkles, oh? Yung mga wrinkles. Og ang imong mga ugat nga mibathay sa imong tampihak. Murag barikos. Ayaw kalagi kalagot. Ayaw kalagi. Kana. Animal kini mo, Bogart. Kana. Pahiyom kay kun magngisi ka, ma'am. Magngisi ka niya mo pahiyom. Murag ka og bagay tang duha. Bogart! Namanam na no. Ikaw ha? Imo lang binuwangan akong mama? Bade ay, binuwangan ko tao. Ano binuwangan ako yung mama? Gusto lagi tingog mama tawag ni mo. Gusto mo siya magdakop-dakop ming duwa, bangaan mo eh. Ha? Duwa mong duwas mama? Oo, duwa may pinindot kiduwaan mama. Unsa man ang duwa? Ay, basta, gusto lang kong mawa ang stress ni mama ni mo. Munang ako siyang gilingaw. Sugol lagi to, tawag mama ni mo. Ang wa man ako tiwasa. Tiwasa. Padong eh, suko-suko lang to iya, suko-suko lang to. Huwag sabot. Malagi, suko-suko lang tong iya. Ang pagtawag na ko, suko giday. Suko giday, murti man. Ingon ba ya, Sarah? Imo lang binuangan mama. Igudjug ka kumuna ko, Bogart. Dong, kani, tininood nga istorya dong bisan kanus awa, yun na ko binuangis mama ni mo. Dako kay rispiti ni mama ni mo eh. Rispiti? Wala respeto ba? Sangkay, kay mayo gyud siyang amo. Amo? Dili
Kayuhang muhatag mo mintog, sildo. Maayo kayo siyang pag-aamo. Ka, busar jab ka. Imo lang siya binuangan. Nakangan ko taon. Wala na taon akong binuang. Pinangga kayo na akong mama ni mo. Tutoy yung gani ko kung iya kong patutin. Unsa? Daan pagyud ko. Ngani ko ikaw maapasi. Amy? Di ba kaya taman ka? Nga mag-uol gyud ko kung mulakaw ka nga wa man kakaon. Imo na ang nakita ha, nga nagkaon ako. Nalipay ko. Pero nag-uol, tungod kay dili ako'y nag-andam sa imong pagkaon nga imong gikaon. Unsao man ako sa pagtuon sa imong linuto nga perti man parata. Sorry, nag-good. Nagtuon pa gani ko unsaon pagluto. Sige na, pag-order lang di og imong makaon, be. Labing siguro, upasag ka makakakaon. Gusto ko makigsaw nimo. Huwag kita magkasaw gahapon. Sige na, pag-order na dito. Apit na ba kumahuman, no? Makapay ubos naman kay ka, Anton. Sige na lagi, pag-order na dito aron magkasaw ta pagkaon, okay? Oh, Dong. Ano yung anay mo yung tinawan ako? Kita katutoy ako, mama? Buwag na. Wow! Ngunya, nganong sulti man ka, tutoy ka, mama? Joke na tong ako, Dong. Ikaw, ari ko dili. Ari ko dili. Ay! Ano sa mga akong pinangga, eh? Kalimti itong gisulti, ha? Taon, Dong. Niya, mamay! Niya, mama, ni Mukti! Joke naman itong akong gisulti, ha? Gisulti, ha? Iskamay! Sa? Mama, oy! Ay, salamat yung taon. Adlo ka, mama? Adlo ko, iya pala kong putbolon. Muna ko'y trabaho. Magtagbaw na kong panghitag asa kong makakaonan, eh. Luy kay kabugar? Luoy mo lang. Mga, ay, gitaw itong anis mama ni mo sa akong joke, ha? Ay, gitaw itong... Kita juga tutoy ako, mama? Wala kita, doy. Kita man naging nga kita ko. Ikaw ba ya? Ay, Dong. Ingon ko na mo nga joke na to, ha? Joke na to. Di na ka usab joke? Una-naon pa na ko. Di na, Dong. Di na ako mag-joke-joke nga to. Sige. Luisab ko nimo kung wakay kaon. Salamat, Dong. Salamat, Dong. Butan di kay ka. Binangga juday ko nimo. Saman, pagkutaw kag milk. Milk? Milk ba? Juga, binuang ako, ha? Joke-joke mo na ato, God. Di ko ay. Sara kutaw gatas pran ako. Tutoy ka, Sarah? Di oy. Ay. Baho asa ka na, Dong. Ha? Ayaw ka. Ha? Kalawang ko na to. Doon na kayo gikagulan, ha? Doon na. Ano man? Gart. Saon maghimo laing ka. Ani, Dong, ay. Ani, ikapon ni mong paa ni Sarah. Kapon? Ma-feel gini mo nga init mong lawas. Nga, ma-feel mo nga ang ikaduhang tuhod mo mugahi. Di adon, paksiti rin. Gahi? Di na ko. Diyan na tuhod gahi? Joke na tawa ko, Dong. Di na ko mutambag ni mo, eh. Sulti na sa ka. Gahi mo na day ka bugart? Di, nagahimo na ko. Munyik ka ba? Oh, mama ni mo. Sumbo ka, mama! Sumbo ka, mama! Joke lagi to. Mga ganing, naglisod ko kay dis ko kamao. Moy, ako pa ni pangutan. No, si Brad Anton pangutan na ni Moy. Oh,
ikaw man kay mapuli sa imong mama. Nganon niya magyapon ka sa imong opisina nga gamay. Wa man ako pangayo ang yawi. Nganong wa man sad nimo pangayua? Ngano man di ay good? Kinanglan ba gyud nga mulingkod ko sa iyang lamisa? Aron mahibaw sila nga ako'y mupuli ron ni mama? Kinahanglan gyud Anton, aron mo respeto sila nimo. May respeto man sila nako. Kinibaw man sila nga anak ko sa tag-iya ning maong kumpanya. Emi? Unsa man gyud imong gusto? Maoy akong gusto nga muila sila nimo. Mutahod og mag-sir sila nimo. Ay, Emi. Muna'y angay nimo, di ba? Og kung ila ka ng sangpiton og sir, ma'am usab ang ilang isangpit diri nako. Managlahi gid atong prinsipyo, Emi. O gusto kong sundon mo ang akong prinsipyo. Aron mo tubo ang imong ambisyon. Managlahi ang atong ambisyon, Emi. Nagpasabot lang ka na. Nga di gid ta alang sa usa. Unsa? Mahimong sa sunod adlaw. Mubalik na ko sa Cagayan. Ha? Desidido ka na gyud nga adto magpa-assign? Nausa na nga akong desisyon, Emi. Adto na ko dito manarbaho. Bisag dili ko musugot. Mamugos gyud ka, Anton? Morning nga akong stepping stone para makabot na ko akong pangandoy. Ha? Stepping stone? Oh! Magbinugo gyud ka, oy? Mahimo ba? Ay kung sige higyatak, nakaminos gyud ka sa akong pagkatao da. Anton! Ikaw mo akong gihuna-huna. Mo nga gusto na ko. Dako akong pagsalig sa kong inahan. Wala ko mahimo. Kung okay na imong desisyon. Naibaw ko sa imong tingwa. Gusto ko nimo ipasigarbo. Pero mituhop sa akong balatayan ang mga plano ni Mama. Busa utang buot lang. Ubani-una ko sa ako karong pangandoy. Nahitabo lang yun, Anton, nga nakatun ako sa paghigugma nimo. Hinungdan nga sabton ko ikaw. Dagang kayong salamat, Amy. Nga nakasabot ka sa akong tumong. Ang ako lang kong gikadlukan. Nga tingalig. Tingalig doon nakalay gilikayan. Hinungdan nga nagpalayo ka. Gilikayan? Kinsa? Ang imong ex. Amy, asawa na siya sa kumangod. O gawas pa. Nga nung maglikay pa mo ko niya? Nga niya naman ka? Hinaot. Nga tinud-anay ang imong gisulti karon. Malipayo naman tingali si Sarah o ba ni Mateo? O gawas pa. Pinangga kay ni Mateo ang bata. Busa di ko sila angay hilabtan. Maghimo kog akong kaugalingong kalibutan. O kung gusto kang makig-uban sa sudlan akong kalibutan, sabta lang yun ang akong mga pangandoy. Bogart, Ma'am? ngano ka? Ha? Kay naunsam ko, ma'am. Mura manggug kag nagdali. Nagdalibi daw ko, ma'am. Aron Oh. di ka masuko nga madugay ko. Lingkod ra gud, Bogart. Mulingkod ko, ma'am. Lingkod. Ingon gani ko lingkod. Kulbaan ko, ani eh. Ay, pwede ari lang ko lingkod sa mong atbang, ma'am. Ha? Ano bang magpalayo ka man ako? Mukis niya ka na kong... Ha? Unsa? Unsa to? Tawa, ma'am. Joke ra, ma'am. Joke ra. Ano ba? Tarong, ha? Nindot mong ka ng kuhaan ba? Kuyawan ko, ma'am. Kuyawan ko. Anong kuyawan ka man? Maigo pala ko silang paro ni mo. Tag-as ra pa kayo na mong kuko. Masuod niya na sa kong mata. Mabungi ko. Dali ra gyud kaayo kang makarason, oy. Ma'am, sa may tuyo naman ako, ha? Milingkod na ko, oh. See? Nanako si mong atbang. Ha? Nagtutok na ko si mong mata. Ikaw saan, nagtutok sa akong mga ngabil. Nya, ha? Sa pagtuon ni mo ana imong ngabil. Wala. No. Ha? Ano, ma'am? Abigod ni mo, Bogart. Kuan ba? Saman. May namatikdan ko nimo ning uwahing mga adlaw. May namatikdan ka, ma'am? Doon na. Iyay. Ang saman, ma'am? Itimpla sa kog kape dito, be. Itimpla sa ko. Kalimot lang baya kog sugo nimo da. Hindi ka kibaw mo timpla, ma'am? Hoy! Karon dayon. Isa may amo na turong duha sa man, ha? Karon dayon. Gusto ka mulupad ni akong kamot nimo. Ayo, karon dayon. Magtimpla ko kape para nimo. Lagi. Kadiyot lang, mama. Right away, my loves. Sa!
Nga naman? Adto na siya trabaho layo. Dili ka na hinoon malipay nga wa na magsamok-samok na to. Dili na ko mahadlok nga iyang hilabtan ng atong anak. Patay jud siya Mateo kung ilabdan niya akong munika. Mupatay yung kag igsuon, Mateo? Di jud siya patay. Pero patay siya gugumo. Ayaw pag-anad og panganti, ha? Labi na gid anang patay-patay. Batay ramang gud kumo na ko Sara. Adlok barok dugo. Unsa? Adlok dugo. Uyan, ayaw nagigop anak ma'am ha, kay mapasok gid ka ha, ayaw gid. Madaot na imong lips o imong dila, higop ka na. Oh, ngano magbuhigop ko o mapasok ko, sakitan ka? Of course. Because I care for you. Ay! Napasok yun ko. Ay, galuod-luod ka man lang, Bugart, oy. Kana, Bugart. Maunay gusto na kong pakigsultihan ron nimo. Mura manggod og caring ka na kaayo nako. Ngano man kuno na, be? Iyay, si ma'am. Ganahan man nga ang atong sultihan ka na, atong sultihan. Ma'am. Kumaga ko. Ma'am, sapay, kinahanglan pa na imo na ipangutana, ha? Mugkihar ko ni mo, ma'am. Tungod kay tiguang ka na, God. Unsa? Suko ka, ma'am. Tiguang na ko sa imong tanaw, Bugart. Imo mang yun ang gibundak. Ha? Bisag tiguang ka, ma'am. Ay, ginahinay ni imong tingog. Seryoso. Wakay angay. Gananong kag-serious ka? Kumingo sa kung batanon ka, samot ka kasuko. Diba? Kaya ikaw mismo na ibaw nga, unsa na gyud ka? Unsa na magyud ko? Unsa na ka? Sa kamatuuran ba? Kay ibaw na ka? Hoy, Bugart. Oh. Arong ka masayod, no? Wa bang ko masukoing nung tiguang, Bugart? Ana. Ayaw lang ibundak. Bitaw sa ma'am, no? Kabrutal sa nako. Sorry. Mao na. Sorry, I care. Ha? Di nagyud ko nimo masilduhan balik sa kabuan na, di ba? Kung masuko ka nako. Ayaw ka hadlok, Bugart. Ay kani. Dili man ko masuko ba? Ay. Pero, ingna lang nga, bit matured. Duta gini magtingog, mamay. Ang tinuod bitaw, ma'am, wa man ka matiguang. Unsa to? Mahadlok kong mutugan sa tinuod, ma'am. Di unya ka mo to, putbolo ni noon niya ko nimo. Sa tinuod, ma'am, makapakirig pa makagkasing-kasing, ma'am. Aguroy. Huy, ito bagis ko na Bugart, oy. Ha? Murag matakdan lang ko sa imong kaamaw. So, kuhito na ng kaka niya. Nasignan na nila. Doon, ikaw. Sabay. Kabot ko na. Oo ka. Ha, mura ni Glastic man akong kamot, do. Igupa na ng kape, ma'am. Sakitas na buhay ko. Osban. Ayaw. Ha? Murag nibugnaw na imong kape, ma'am. Ay. Wa ka magduka? Wa man. Ngano? Gipulaan ka nagtinanaw na ako? Imo na kong papaulion? Nahingawa lang ko nagtanaw nimo. Nga murag giburingan na ka sa pag-inatang nako. Mentras wa pa ko puli nga magsigig tanaw sa imong naw. Wa ko bati og bored. Murag makapalit ko ron nimog durian da. Ngano? Niya ka sa Davao? Mangita ko sa carbon. Bisag asa, sa mall. Speaking of mall,
Mag-shopping ta. Ha? Oo, sige. Doon na kay kwarta. Giyatagan ko mama dito pa mi sa airport. Ngano nga man nimo ihatag na ako? Saan mo na ko sa paghatag nimo nga imo kong gisugat og away. Inigo off na ko. Moderate sa tas mall. Lolo, ngano tawa man ka, Sarah? Nahimot lang kung nagtanaw ni mo nga na namin ka. Unya mo lakaw. Di man jugo ka mauoy. Unsa may din mo kamahuan? Lakaw god. Parehas ako Brad Anton. Galit jud na ko. Isa ko tiiloy. Wa pa manggog ka maanad, God. Ngano uwasab ko tudloy mama kanya tuoy. Gatong gamay paunta ko. Gamauna-unta ron ko lakaw. Di maning kamot kit ka. Gani, tanaw ko sa amin, iglakaw na ako. Maayos na imong gibuhat, Mateo. Nga, magkatuon kit ka. Aron mamahimong normal. Kanang Sara, kanang normal na ko ba? Mahimong. Nganong mihunong man ka? Unsay mahimong... Unsa, Mateo? Daoy, uwaw ko. Gusto magkakamahimong normal. Nganong mauwaw man ka? Isulti. Suko, unya ka. Nga naman. Ngilad din na imong isulti. Di man, para na ko. Kung mauna, lahos sa unsay imong... Unsa man, unsay mahimo? Sige. Mahimo ba? Himo laing munyika? Kung mamahimo ka na unyang normal, Mateo, mahimong maghimo taglaing munyeka. Tinuod, Sarah? Basta mamahimo kang normal, pun-an na to ang imong munyeka. Bugart! Lipay ko! Lipay mo ka? Mayo ka dong kay lipay ka. Kuha dyan nga naman ka. Ingon man, Sarah, kung normal na ko, among punan mo niya ka. Ha? Unsa to? Ngano siga man imo mata, Bugart? Di ka mo to gisulti ni Sarah? Sumbong da ka! Ano ang gira dong unyar? Kuan magudong? Nakalitan ko pero tinuoy mong gisulti nga misa si Sarah ni mo? Tinuod lagi! Dir mo? Kuna rin mo ni ka? Punan lagi! Giya sa doon ni mo ay! Pero unya pa ninyo punan kung normal na ka. Lagi? Sus, Ginoo ko. Hey. Nganong make mangka sign of the cross, Bugart? I make sign of the cross kay unya pa may tabo sa buwan sa irog-irog. Ha? No sana man buwan irog-irog, Bugart? No sana? No sa ba? Kon mo puti na ang uwik. Uwik? Hain man ang ugwik, Bugart. Kita ko, ana. Ay, ano bang ako may katagan o problema ni Sarah? Kung may imong scam, di mga mong. Kinsa among Bugart? Kinsoy? Ako good. Unsa diyan ng among Bugart? Ha? Unsa na among ba? Among sudan, monggos.
ihatag na ako? 10,000 pesos? Pilam day ang kung ihatag nimo nga 20,000 pesos na may gihatag ni mama. Nagtipo na gutag puyo. Magsaw na gutag kaon. Kinahalan nga ang tanan gini mong kwarta, imong ihatag na ako. Usa? Oh, ano makugang man ka? Ingon na magyud na magtiayon. Ihatag yun sa bana nga to sa iyang asawa ang tanan niyang sweldo, ang tanan niyang kinitaan. Di pa man taminyo. Pero mura na tagminyo. Sa atong sitwasyon mura na tagminyo, di ba? Nakalitan ko na. Anton, pahinumduman talang ka. Nakat-on ako sa paghigugman nimo. Og dili pa ko ready. Aron mawaha ka sa akong kinabuhi. Ang akong cellphone. Si Anton ang nanawag. Doon na kahinay tabo sa opisina. Anton, ganong nanawag ka man? May problema ba sa opisina? Ako may dunay problema, ma. Oh, hain ka man karon. Diyan ako sa office, ma. May bisita bang miabot? Hinungdan nga na problema ka? Wa may bisita, ma, pero inoon, doon ako'y kauban. Tingalig ang imong kalibin ang imong kauban. Miapas. Imo tingaling gipaapas. Usa pa iyang gibuhat nga nahimo mo man siyang problema. Gusto naging ko makigbuwag niya, ma. Di imong buwagan? Dilingon niya na kasayon, ma. Unsa? Nahadlok na ko. Usa ba iwag ikahadlukan? Ambot. Anton, gukdon ka gyud sa imong problema kung magpadaog ka sa imong kahadlok. Nahadlok ko nga tingalig doon na siya daw tang buhaton, ma. Kung makigbuwag ko niya. Tingalig maamong pahinuon mo. Anton, tingalig usa ka gold digger ang imong kalivin. Ambot lang, ma. Hotdan ka di ay ni anang babayhana kung dili ka dayon mo lihok. Buwagin ang babayhana, oy. Nahadlok lagi ko, ma. Usa man lagi imong gikahadlukan. Ay, ambot lang. Nagmahay ko. Nganong nagpahigot ko ining babayana. Naigugmarab ko na siya na ko, ma. Og may tuo ka di ay. Ma. Tingalig, usa lagi ka gold digger ang imong ka-live-in karon. O kung dili ka dayon mo lihok, you will end up nothing. Ako lang unang obserbahan si Amy, ma. Ako lang unang siyang ubanan karon sa mall. Mag-unsa man mo sa mall? May paliton siyang kahimanan, ma, sa pagluto. Nanikamot siyang muluto na sa among pagkaon. Dili siya makamaong muluto. Dili. Usa man di ay ang inyong kanon. Mamalit mi sa gawas. Anton, gaba na ninimo kang Sara. Please, ma. Ay kugsudya eh. Kung wa pa unta nimo binuangi si Sara, makatilaw ka untag lami ang sudan. Laliman ko, ma. Nagluto siya sa ni side up nga itlog. Pwedeng parata. Wa masuod sa kong ginawaan. Yaw sa pamay mo gipaabot. Buwagin na ng babayhana. Unsa man na si Anton? Wa pagid mo tubo? Ma, modali kag katiguang anak kung ikaw pa'y pasulbaron sa iyang kahimtang uban sa iyang kalivin. Ay, usahay. Mabasol ko ang akong kaugalingon. Nganong naingon ni anak si Anton. Imo pag yung basulon imong kaugalingon tungod sa ka-immature ni Anton, ma? Nalupig lang siyang Mateo. May mental imbalance man tuod si Mateo. Pero makamaokin ni mo pangga. Mulaban sa mga tao nga iyang gituhuan nga nagsalig niya. Husto ka gyud, Sara. Kung parat mo luto ang iyang kalivin, iya pagili kang sumbungan? Sobra naman sa itong tawhana. Maulagi na. Mabasol ko baya ang akong kaugalingon? Ako manggod siyang ipatuyangan sa pagtuo nga ingon ni Ana ang pagmahal sa usa ka inahan. Ay, nasayop di ay ko, Sara. Wa ko dayon siya mapantun. Nag-inusara manggod kong nagpadako nilang duha. Ayaw basula imong kaugalingon, ma.
Nga naman lagi si Mateo. Naguna-huna man namong duha ni Inday Barbie. Iya pa man ganing gihatag na ko iyang natigom nga allowance. Sarah. Ma, dili ikay nakaingon kung maproblema man si Anton sa iyang ka-live-in karon. Karma na ang nahitabo niya, ma. Oh, nanong niya man ta din eh. Abi na ko bumalik mga gamit sa kusina. May nakita akong display, Anton. Naibog kaayo ko. Ay, ikaw good. Nahatag naman ako nimo ang 10,000. Ay, dito na ako gamiton, oy. Aron maoy akong ipalit. Oh, usa? Tagay kong ipalit sa naibgan kong skirt. Usa? Ma'am, nag-abot lagi na mong ilong ugi mong kilay. Ano na? Sapat ka, Bugart. Ano mo ka? Ni apakus problema, ingon anaon pa ko nimo. Kutawan ti katapi, ma'am? Aron di ka ma-stress? Salamat kaayo, Bugart. Nga nakahuna-huna ka. Maayo pa ka, makamao kang muhupay sa akong mga problema. Giingnan bitaw ti ka nga nag-care ko nimo. Ay, wag yung kumaanad ang imuhang pagkaseryoso, Bugart. Uy, nasa ka ng imong care-care, ha? Kinahanglan di, Care-care. ma'am. Kinahanglan nga i-care ti ka. Lisod kay kung way mo gaham nimo eh. Inig ka bit matured nimo. Ay, kana. Dali na ka mang taptan og sakit. Uy, simbak ko in taon ta, uy. Mao gani. Labaw gid ko manimbak ko, ma'am. Lisod kay kung mauwa ka. Wala ko'y inspirasyon sa kong panarbaho. Ngano ka, Bugart? Ha? Nagsigat tingalig ang po nga masakit ko, no? Ngano mo taon mag-ampo ko, ma'am? Oh? Karon mo ninuon di ka? Mukir ni noon ko ni mo niya. Muingon ka nga. Iampo na ko nga masakit ka. Ako'y unang magkula na, ma'am. Ngano man? Ha? Ngano? Sultian ti kas tinuod, ma'am. Kapoy gigating manong masakit ton. Dool na ko dire. Dool dire. Dool! Ha? Thank you, love. Nanong imong kong giyagkan din is public place, ha? To show my love. Wa ka malipay sa akong gibuhat. Okay na. Mamauli na to na. Niya naman kita sa mall. Og daghan din ng restaurants. Anilang ta mga on. Adton lang ta mamalit sa karinderya. May naman kami nusta sa atong gasto eh. Daoy, parinderya. Anilang gutagod din ni. Aircon pa. Dali na, musod ta diha, Anton. Atong tilawan ang ilang Korean foods. Unsa? Sarah, hapit na lakaw akong munika, no? O, tanawa. Ngano bang apurado ka mang mudako dayon ang atong anak, Mateo? Gusto ko lumbami lakaw. Okay mo siyang pasundon sa imong linaktan? Di ka gusto, Sarah? Dili. Gigi, ako lang sunod iya linaktan. Maayo kay kamo bawi, no, Mateo? Imo gyung bantayan si Inday Barbie, ha? Kung mulakaw na siya. Kay tingalig doon ay mukawat niya. Kawat? Kinsa kawat akong munyika? Wata may baw. May bawaan ba ginas kadaghanan nga na nag-iya mo kumpanya. Tingalig doon ay makahuna-huna pagkidnap sa atong anak o pangayo ag ransom. Padyun-dyun na ko ba? Kinsa kawat akong munyika? Maolagi na, Mateo. Kinahanglang bantayan ginatog maayo ang atong anak. Basta doon kawat akong munyika, patay jud siya. Ako jud labanan akong munyika. Mateo.
A dream is a wish your heart made. May mukawat kaha sa munyika ni Mateo. Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning sugilanon. Munyika. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Dalit kanato sa RMN Drama. Will come true. Muto ka listeners, ang part 13 sa Munyika, no? Nikamutan ako ni nga ma-apasad na to ang part 14. Ito na yung i-upload sa puhon. Ma-edit na ako, no? Para maka-apas na ta sa live streaming sa radio, sa DWHP. Huwag mo ito mga ka-listeners, thank you so much. Magkatugo na ko, makalawunan na po niyo, o maugmaan yung datong pag-upload dun. May lang tao di. Ito mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all of advance. Merry Christmas.